Majumbuntagan tantanan guys. Maglakaw sa mis papagabril kay manabo mi. Ato mi karon og kuan pang. So magdami og pum. Kung mabili dali sila ra mga bata sa tulog. So dali ang pum mi. Magbo pag isda ug gadto. So di nate nakuha na namo ti Jo ang katong imong gipada para sa mga ipang tabo ron. Pang nagbo na ti isda. So matura mis papagabril kay kuan na. Alas 4 makapin. Medyo na mangyat po natin kung maisda pa. Ubanay mo nito guys. So, darang mga chikiting na rin. Kuya Gael. Tanong sa Kuya Gael. Ito na may. Ito na may guys. Di ka mag-helmet? Ito sa utsa ka. Ito na may. Guys, zupa. Puli gawa mga saga dari sa mong dilo. Banta rin guys, managbutag isda. Tapos pampang. Oh. So 680. Okay. Ta. 320 dari. Tanap. Hindi na miss pang guys. Abot na mi. So, kon pa. Ngungit-ngit pa. Alas 5 oras. Alas 5:04. So, alas 4 kapin mo po nilarga. So, alas 5:04 na. Hindi na pinanangbo. So, na sila. Pa. Ada rin maghuwat. Kung na mandunggo nga kuan. Isda. Lunas na pa. Lunas. Kung pa magtubig. Padung siguro na sila mangisda. Padung pa na sila pa. Padung pa na sila mangisda. Kana sila na. Ay mo. Hinahin sa dangog diya. Basta ngagi dangog dito sa ngagi. Kansa sid. Narawas kingkong sa mulikod. Nay kingkong sa mulikod. Padung pa na sila. Linaw dahil na meron na ito. Kapag adlaw. Masa man na nice kaso na ba? At bang kaso adlaw. Sunrise. Dahil sunset din na siguro makita na naghapon. Ato po to. Makita na gani ang puno is ganito kay Bilo kaso. Gani? Dapit no? Picture ganito. Oh. Nice. Padung pa na sila mga isda guys. Kina sila na. Naiga ng mga sakajan bagagmay. Pwede. Kina sila nag-exercise na sila sa Diyo. Payali sa bilbil. Sus man supay nagpadir. Man supay nagtagkuan padir. Sa nga na lang sa nina. Kamaligo ko dari Labi ang humahumag dagat guys. Ang humahumag dagat. Tato pa kaso. Ada guys, na yung mga crabs dari. Na crabs to lumba crabs na. Kita mo guys, na mga crabs na. Na. Sala, tapo to Tagana na. Pwede na yung mga labidor. Tayong daghang isda gagmatoy. Gagmating laman. Mga konsumor na, bunog. Isdang bunog. May crabs to panay na isda dari pa may magdada ng taga mas pagda na magtaga naga sa may karijes pag-April pag mga kuan na basiro sa basiro tantaan ada may exercise sana bis pag-April lang kita na magkuting di ba kayo isa datang dada kuting man ka ha. Hala, di sa nagikan. Nice, sabag color. Mini, hala na siya color. Brown, no? Picture lang lagi. Mamaak man nga ning kulura. Mamaak nga ning kulura. Basi mamaak pa akan ka. Mini. Baw, nice, sabag color, no? Brown. Sa. Pagilabog ka? Banta. Di siya may.
Uri gini yung bigas. Isang isda day. Bigas na. Bredo na. 200 kilo. Ano ka na, agkari ko an kitong panang kitong iti may kuwan niya. Dagsikan. First na siya. At na to. 200. Tara. So, di ay. Kaya presko bagong kuha. Ano pala? Nami siya. Karon pa ni buntag. Hapon. Kare gahapos hapon. Kagabi. Rete. Ibalik mo. Okay, bangon. Ulam lagi ng isda. Subaon. Ayan kay presko. Ayan, 75. Guys, ano balik din? Guys. Sa wala na. Karon pa dyan na buntak. Ka na. Pagkatapos sa kay nitikig man to. Asa? Ilan po na ang butang sa prese. Isa naman pala. Okay na kaning ice man. Hindi na maano. Karay na sa prese. Sa kilo. Sa kilo. Okay. Kana saan pa Pagbilin na? kami? Third na siya. Pagka pinalam ng gagmaya. Pinalam ng gagmaya. Unan. Naman. Hindi raman eh. Okay. 1/2. Na. Amo na ng gagmaya. Kaya isa. 1/2. Ito pa bulin naman na yun. Kung mga bulinaw rin, no? Kasi siguro mga mayo. Agbaril mayo na na ila kang. Okay. 1. Makuha man dali ulan. Duha man na. Ono na ibi. Na siguro na. Okay. Yan na. Yan na. Pila. Dan. Nakaikuan. Ikuan sa kuno laman. 185. Tingnan natin kilo tanan na. Dali ba? Dara, 185 na. Mga 5 kilo ko rin. 15 naman sukli yan ha. 5 kilos. 185 sobra. Aw, naan sa ba? Ginukuhang panan aw. 15. Naan sa ba? 1.4 na may hang natang. Uy, ginoo ko. Okay, so diyan na gazid. Kapalit ra gazid mi di aram dik. Oh, diyan na mga 5 kilos. Dati kay presko mo pay pagkuha karong buntag karing ubas. Buwan na gano'n. San isda si Zalin? Lason. Bilason. Ah, bilason. Dera. Ada gazid. Ha? Ako na 15. Then natin nagapalit na mi. Diya. Kuan ka kilo, 5 ka kilo ni si Ja. 185 at least presko. Kaya dia. Na po dato yung mga ipalit ang kuan si Ja kilo. Tong sa tong istagam. Ha? Itong. Atong naidagko na sa ilawom. Na nagila man ng ipakapinan. Ipakapinda ni Gagmatoy. Halalami isina. 100 ang kilo. 300. Oh, di media. Medya kilo na, tanan. Kasi dyan, tsaka di asi dyan. 250 ang kilo. 1/4 na rin. Tsaka di agi hingapin ni dyan. Nadyo. Pila man ni tanan. Pinta ko nun. Then pa ilang isda. Diya. Tinganda ni. Kani siya na 300 ag kilo. Da tengah man siya kanina. Saminan. Kani kare o kare. Ay mga dagko. 210 siya. At least mga presko. Mahanin ko ano guys ron. Nag-ayos pa umpun ni kanina. Kaya hapos-hapon maning kuha. Yan natin. Yan na dagko dari. Nas ilang man sa na mag-video ra ko unsa ini kabuta tus bahay manginam sa taguan. Si Kwate. Na guys. Manikwate sa ta. Pero maintag atong mga kuto-kuto. Panas pa pag-abril nagatong atong tus naglimpyo og kuan isda. Ang palit pa nila turon. Mga antag putumaya. Putumaya. Aray sana to og si Kwate.
Dapi isdang ko ano yes ito. Kaya na. Ani ito. Kani. Sa nga dani diwit-diwit. Unsa nga dani isda kanina ay tasog simod. Sungo. Ito ba na lang? May ba ning gamay ano? Oo. Ba nga gamay. Nabugag sa isang mama. Babuhan na lang. Okay. 3/4 ilahi na po. Kanina po na day. Uy, alara lami ay, ko ano? Sige day. Rabing lami ka guys. Laki ka jo. Buyag. Puno na dyan siguro ng atang sulanan gab. Puno na. Uy, napuno na dyan guys. Mataratas ba man? Lik dani. Okay. Na, mahapit pa ta. Kung sa nag-ice? Atas ang matanga guys. Kaya rin Mga guys. nakabot. Isda. Mo di daki day no. Ay magwantis. Uy, arang daki Nagabot ra. Kuhit. Pwede mong kandaan. Maguban. Banding na sila. Banding. Day. Ay nangaligo siguro na. Wa na ilay manenek dan ano no ano. Wa na ilay manenek. Ito. Okay. Ya, karimel. Ha? Di ko ano po, di sabit po kay. Nangumpra pa mig isda. Kuan. Ang konsumuhay. Napay manunggo dadto daghan. Puno na gid taog po mga gamay. Sunod magdatag po mga dake. Day, po mga dake na mo dadun. Bitaw, salamat ka adyo. Nakabalik na gid sa mig isda. Di aram na daris mga kuan, bye-bye mga labasin. Nakabalik na isda. Sila dumili ko na lagi ipit sa ilaha. Datang sa gipahinangdan kay mo tayo nagpanuban mo. Dadi na tayo nakabalik na bit eh. Adyo, salamat ka dati. Oh, ay mga presko pa dyan. Sige pa na rin. Sabi ka, dosa? Ay, isa na rin ako. Isa na rin. 9. Dapat na rin sabi na. Ang ba na ni, karong punta ka sa nila kuha. Padong nami uli. Puno na magamang boom. Hindi naman pwede ako anan kay. Ana. Wala may bulinaw. So basin og mo aging bulinaw, mao ana naman ta. Basig nas merkado ron pa bulinaw. Palitag mga 2 kilo katang agamasen. Gapon kada man to ning agi, tag 100 a kilo no. Mao to pa ning kuan tag hapon, tag dalaman. Basig na mo agi ron di ay. Kan DJ. Nawa magway kan dihay public market. Okay. Pandisang sa umaga halin kato pandisal nila oy. Crispy King magka ha. So daan ra dito ra. Yan na miss koan. Kandihay guys. Gawas na miss pangpang. Kagato magos pangpang. Pasud ko si Ja. Pasud ko so dari na miss highway. Napada mi hapit ang datong karne. Ipalit mi ganina. Kaya alas 4 ningikan. So kami karne na to habitan tos kampo karne nga baboy. Marami ada na sila guys, mga ani na sila ang sudaan ang datos buzuan kay ting ani naman dari hapit ang ilaha sana all naman sa kuna res nagbasak lang sudaan mo hapit ha speaking ha nagka ka dari kabasakan guys na laud-laud dagagi laud-laud dagagi. Diyan na gamang karne nga napalit na maganiha. So upat ni sa ka kilo guys. Unsa bibintaha man agi jang presyo. So nakapalit mig 4 ka kilo ganina. So diyan na tay daghan ka jong salamat ti Jo nakapalit mig karning pork. Unsa nakapalit pa jud mig isda daghan. Salamat ka Jo te nanay mga pang budget ang mga estudyante para silang pag-eskwela ba nanay pang sudan di na gajud pangkatasan. Salamat te. Thank you Lord. Abot na gajud mi. Guys, ana nakauli na gajud mi gikan na nagbo. Yeah. Puno aga mong pum. Hey guys. Dugo. Napay mong karne. Kita yan. Palit pun may karne hapit. Oh, dapat aga mong isda nga natagbo.
Dati, ag-isda nga mo natagbo. Para ni picturean guys. Kay naay makatunot lang ni. Malit ko nga po kay namin sa unan. Thank you so much Kajote. Salamat Kajote Jordan. Sa kapuman nga isda. Salamat ka Lord sa safety nga kuan pagbiyahe. Thank you Lord. Inda. Yan na. Baka na nga panglilian ron og sa ning mga klase-klase nga isda nga naada ni spoon. Klase-klase na nga isda guys. Oh, di anak ko Miss Bye. Salamat ka Lord. Kimi, good morning sa niya. Good morning, tita. Morning, guys. Na bilin ra ka no. So marang ibilin si Kimi kasi wala namang adad akay agpung ug alagay masud bugat. Di sa magbiyahe may kung bata kay dikado na sa highway. So dapat may karne na palit. Kuha ni ka kilo. 4 ka kilo gab no. 4 ni ka kilo nga karne. Yan. Palit pa may karne te 4 ka kilo. Salamat ka Ajo. Na may pork na may isda. Uja kapag dun may datoy karne nga kuan. Pa may iba kadad po. Naka sa may karejon guys nga sa may merkado. Kay ano tabo gari sa Alicia. So napag 2020 ag bras na to ato kalimti. Banag ang princess, bit-bit sa lumpia rapper. Umalit na may panakot si Bujas o pila ni Dam. Des, wala kay light ning ani? Ada. Palit nas papagabrel og kuan, carrots and patatas. Patatas pa. Palit na Miss Kimi og milk, Bear Brand og Milo. Ay mo pa Barbie, pagkuhag pa Bar pang baon ni mo ka. Yakult. Yakult. Nalaga Kimi girl. Okay. So guys, dahil na Miss Bye, wala mi kaso ka video dito sa nang merkado kaya nagkasaga ka juguan. So dahil na ipalit na mi og gatas. Palit may gatas o Milo sa mga tikiting. Palit may Milo o milk. Yan natin, Milo gatas sa mga tikiting. Nakakad yung ilang gatas. Kuhan eh. Pila ba ni ka kilo? Gram. 2 ka kilo kape ni guys. Agsuga ni. Yan na. Salamat ka doon, Tizo. Thank you, tita. Dapat lagi lang Milo everyday. Hindi naman. Malo? Mabasa sa kakilo. Milo. Sa kakilo. Salamat kasote sa Milo and milk. Mga tikiting. Thank you. Salamat, tita. Palit to ni og kare. Yeah. Lato nga dagko og lato nga gagmay. Makaon na naman. Oh, makaon lato ni siya. Lato nga dagko og lato nga gagmay. Dapat gusto. Favorite ni Kimi ning gusto og lato. Lato o gusto. Ugas, ano na? Ugas na largo agi ni arapuan pa ni siya karon mahumok. Nda. Ito yung pamalit. Adi ah. Paliklikwan. Ti haraw to mga panakot gab. Adi ah. Ipon may carrots o patatas. Carrots o patatas kaya namin lutuon. Tatapos pa kay namin. Namin lutuon. Mag-minudumi pupun. Mag-minudumi. Jadi apun may luya. Oh, luya di ba? Rong magtuwata na taikuan. Jadi bi ahos. Giraghana na mag-amang ahos. Kaya madyo nang natay lutuon ba? Jadi apay amang sibuyas. Palit pa yung sibuyas. Ganan mo ko na nagagmatoy. Kani bitaw. Kung magisa-gisay nga na. May isa ka buok. Fights na. Dapat palit pa yung dagko. Kani kaya isa ka putos nga na 10 pesos. Ang isa ka putos guys 10 pesos. Kari 1/4. Dapat brass. Kaya na, palit pa may ngari. Hindi. Siyempre, palit po kung sibuyas dahonan. Kay, wala po kung lutoon. Ito na may mga isda na to. Makasya ta. Palit po kung kare. Kaya kanihan yung itanam. Ano yung itanam guys kanila? Muna yung palit po nga ni. Sibuyas dahonan. Muna yung tawag sibuyas dahonan.
Naisod ka, may makabuling-buling. Sibuyas, dahunan. Palit ko kong sili, atsan. So, nami lutuon yung katong. Sa ito yung lutuan. Natong isla, itong lutuon ng kuan. Sabi itong pinatamis pa. Bitsi. Skabitsi. Kung magluto ko skabitsi, na ako magamit kari. Apod. Mas ganahan ko mamalit guys, kana bitong ag nanuroy mga tiguang kanang ila bitong harvest. Mga ilang harvest nga ganahan ko mo palit ato nila. Muna yung gipalitan tong sibuyas ug kaning sili. Jis man na yung isang dan sibuyas jis ang gugus. Aluy man mo yung ipamalitan. Yawa na sila ng patong ug dagko. Kahit panig. Hooray! Okay, so mag-shadow me. Matis. 1 kilo. Palit ko kong lumpia wrapper para sa mga lutuunon. Palit lumpia wrapper. Para din sa pangbaliga. Lumpia wrapper para sa hang turon. Palit meg, kuan, ay brush. May 20-20. Palit ko 2 ka brush. Kaya mazo nang labatag pa may brush. Papagabri ka na nga banggi na gamang brush. Nga gabok na. Palit po ng battery para sa mga urasan. Pag nasa kaliro mo sa bakos da. Uy, kato ning para nis racket pa. Ag-racket. Itong lamok. Palamok. Tanaw ko na kin. Ambito kin. Tama ko na. Palit kong mani 1 ka kilo. Ako no. Tag 110 ag kilo. Sama pati na ito. Ambi. Lara. Suka pun, balik mig suka. Ya toyo. Ya sukan. Para ni sahong koron. So, yan na. Nakapalit na mitig mga kuan. Nakapalit na mig mga panakot. Kahit may panakot ug kuan. Sobre mga battery ha. Double E. Mo ni, 1.5. Oh, mo lagi ni. Naman di ay ni. Duha po na no. Duha sakto dyan eh. Duha. Sakto dyan ay re. Ang napalit nga battery para dares karete dia. Mazo din palit na tupa magtambak tagpalit kita 20 ra. Kung atunis tindahan mahal naman ni. Kani nga ni 20 ra si Ja. Ja, muna mga ibutang guys amang kare. Kaya mazo na i-kuan. Yung mo. Patay, jug lamok na nagmaigo. Kuro gud ng agi. Try mo. Gana ba? Gana. Oh, na ang gana na musiga. Oh. Kaya tingin Diyan na. gabi, more to battery. Diyan ng gabi eh. O din ni sige nga na. So diyan ng gabi eh. Kasi na mga lamok mo na amang yun. Abi na sabi ka tabi ng butangan. Gana ju. Ang atin po. Sangat na ninja kay na. Mga lamok lagi dari makasud. Matingami kay na i-spring nga no makasud. Mupalit lagi nga ni gabi. Makabalik ka. Kay atong kuanan. Butangan sa urasan. Di na pa man to dito sa butangan. Para pang urasan. Wala na yung gamit. Anda na, ang butangan na naman rin. Ate na butangan na kasi battery. Muna yung ganahan danas ka ng na mga 20-20 kay na maingani, mga battery, mga brush. O, din na. O, gana na sila na. O. Ayan natin, igo ko ito yung mga kuanda ni. Ang nailamok. Kaya parang sangat na naman ibabaw kaya pang duwaas mga bata. Okay, so diyan na. Yan natin. Pamalit na may mga panakot para sa mga paglutuon nga isda kay karne. Daghan ka doon salamat, Tijo, sa imong gi kanang hatag nga kuante para pampalit na magsud. Daghan ka doon salamat sa imong gi hatag nga para pampalit na magsudaan. Salamat ka Adjo, sudaan at topic karne. Dadapi kuan mga bata pang kuan nila. Para pag sa ilahang pang Milo o gatas. Salamat ka, Jote. Salamat, Tido. Amping mo kanunay di, ate. Salamat kita. Amping mo sa US. Love you nga. Salamat, amping mo kanunay di, ate. Tido, te Christine, te Venus, te Annie. Amping mo, we love you. Love you. I love you so much. Advance, happy birthday. Ate Venus and Andrea. Happy birthday. Advance. Happy birthday, tita.
Tita Venus, Tita Andrea. Amping mo te, amping mo kanunay. Salamat o God bless. We love you all. More blessings pa nga mobalik diha ni Jote. Daghan katong salamat te. Especially mazong panglawas sa tibok pamilya. God bless. More blessings pa. Salamat ka dyan nito, daghan-daghan ka dyan salamat. To na may sudan. Pa dito ipakita tong kuan. Kanang naay yung mga isda. Di ada rin diya. Napa isda dar. Ang mga isda diya nagisud na namot dares kanang naay kuan. Kanang naay freezer na, nigahi na. Kari amat din gilain kay amo maning ako ang sabon. So magsabon mi karing dake na silaom. Oh, dyan ang hapon din na masabon. So diyan na amo nang nasud dares kanang naay kuan, amo nang nasud dares freezer. Kani kaning isda nga saingan dani nakalimot ko saingan dani gab. Sidang ambot basta kay nakalimot ko dares nga guys lami ni siya pang kuanan katong hanggingan bitang lutuon gab saingan dato. Tong kan saingan dato. Kabiksi. Biara guys agaran nakaagad kuan hapit mo sa mutengag kilo kani hapit ni mutengag kilo. Kuha nga lang magduha ka guhit arong mutengag kilo ni siya. Samin. Kani pud siya kani lapas din tengah kilo kini. Lami ni sa kuanan iskabitsihan. Kani lapas ni tengah kilo kani. Nah. Enggak ada apa. May isda darhi. Repod. Naripod siya. Enggak. Dapat ingari nga isda. Apa lain-lain ni nga isda guys. Kuan ni gi isda gi separate na siya. Pud nga ingan ni isda lami tong gwapa. Buat na ho. Ari. Dapat Kasa kay gamang napalit nga kuan guys, kantidad siya og 1.5 gapin, 1,500 80 plus man siguro to. Agpo na napuno na. Puno aga mo po mo nang nindot jud og manabo dadto dapit labi nagnakay mga kaila kami kay naman may kaila dadto daghan mapud sa kaila nga kanang kuan ba nga basiro dapat ngari daghan jud siya dapa isda ari isda da wapa nga mga isda pagkatasan ni padunon siya guys. Daghan na guys. Lah, dapat ngaring isda nagkari-dari nga natit ang mga baka ni. Kaning baka dari. Kaning baka ni tanan. Dai ngari pa nga isda guys, unindot. Kay ba mo nakanindot didto, presko kaajo ang inyong mapalit. Na dapat ang karni namang kaning baboy. Salamat ka ajote nanay sudan mga tikiting dili taon mi makadipo-dipotig asa mo gitag suga kay di ana nanay mga sudan ang mga tikiting. Salamat ka ajote palit may kaning baboy 4 ka kilo kay di ana pang sudan ang mga tikiting kari ang mga karni dari man ibutang sa ubos kay aron lukuan mo naman na sang gi-separate daan sa ingani. Salamat ka do tito. Kani pa kaning baka. Isda. Separate ta ani mo isda madunang. Luto ka. Dali ra duha. Ano lang ang isda guys. Isda-isdaan. Pag manok, kami kapalit og manok. Pag-imot na nung kus manok. Daghan ka doon salamat ninyo Tinja. Papa J ko anad to. Mga panakot. Kompleto na to. Thank you so much, Kajote. Magansa ka pa? Sabaw. Magsabaw ko sa Papa Gabriel, guys. Isa raman eh. Imuri, kendayri, aring umod. Kamoy, lagay. Magsabaw ko sa Papa Gabriel, guys. Amo tong kamoy na tong crabs. Isa ko ng unod. Malami dyan na sabon ka na na. Salamat, Kajote Jo. Then, kapalit na may konti, Milo o milk sa mga bata. Nilagay lang Milo o milk sa mga chikiting. Salamat, Kajote. Matito. Ang basis ko ya gayal ka na si Tima na Rex Money. Salamat ka no Kajote. Salamat Kajote. Sa kari, nabutangan na magbatiri. Di ah.
Maso gani kaya sigo agad tong amang gipalit ganina. So unsa impas gud ni malamukan ni. Sa ganing taguan ra ibutang kay anong di labtas mga bata. Ang naibutang ra sila yun. Hindi nila hilabtan ba. Hindi nakop mig lamok ko piti-piti lagi ng agi gis lamok. Salamat, tita. I love you. Thank you, te. Salamat ka, tita. Salamat sa Milo, gatas tita, ug sa sudan po namo. Bring mo kanunay. Bio. Right, yan na naluto na ka jud. Di anate nagsabaw mig isda. Ay na katong ang magipalit gani ha. Zedera na ka jung kari apil ni Papa Gabriel. Wow. Kalami. Siya ko na saraan. Lami ka jud guys. Di apil ni nagsabaw, wala lami ka jud ng isda kay fresh ni kaadyo guys. Fresh na fresh. Gikan panis. Bago pa ning harvest o bago pa ning kuha ganang buntag. Napoy gamay dan hima. Meron may adyo ka jud sa paw guys. Grabe. Ari? Guys, maniot to ta. Gana. Maniot to ta nito. Yeah. Tapos kayo ni burnout. Why hangin kay burn out. Why kurinti. Nara ba jay dahil sa mga unahan ay nakurintihan. Yan bugto ag wire. Ito siguro kasagang hangin no. Bugto ag wire ito basak na to no. Basak kabantay. Kurintihan ni tao luoy sa gibo ito sa. Gibo ng basak luoy. Trabaho pang kinabuhi ko kasarataman. Yes no? Ako alam ni. Ako aoy. Niya. Kabrag manok mo today. Ha? Manok. Ala. Kaka tumanok. Pam. Napay ng crispy king. Kalimot naman ako. O kan-akan ako. Manok po, may tambak ba? Kahapon. Tambak ka.